Ay, dili na Awas siya dalag. si Baba Biro. Na? Kinsay na Kuya ko. Bili yung tutoy doon. Tutoy. Sa baka. wala ko malagyan ko ang kantay pero. Oh, kantay pero. Resurrection. Na. Account na. Wala. Utang pa po. Ako ang pagkabanhaw, ako ang kinabuhi, ang musunod ka na ko, bisan patay mabuhi. Ang tanang mo sunod ka na ko, dili gayud patusod sa kamatayong dayon. Resurrexit sicut Deus
likuran. Sige na. Sige. Ato na ta. Astrid Pero Wala morot.